Salay balita unom ka classroom sa Marigondon National High School gihugaw-hugawan ug givandalan ug gibinastusan pa gyud. I-reports Cristel Joy Filerca. Live report. Karong adlaw Hunyo 1, opisyal nang gisugdan ang Brigada Eskwela sa Marigondon National High School sa Lapu-Lapu City. Ubay-ubay gyud ang limpyohanan sa mga ginikanan, mga magtutudlo ug mga tinun-an. Tungod kay unom ka classroom sa usa ka 4-story building ang gihugaw-hugawan sa wa pa mailhing responsable og nagvandal pa og mga binastos. Usa niini ang classroom sa grade 10 teacher nga si Rylen Bonghanoy Uyaw nga nahimutang sa 4th floor. Matud niyang kagahapong adlaw lang kini niya na diskubrehan sa dihang gisusi niya ang iyang classroom aron unta magkuha og gamit. Uwahing bisita niya sa iyang classroom ni adto pang Abril 7. Apan pag-abot niya sa hallway sa 3rd floor, nisugat kaniya ang nagkatag nga mga lingkuranan og lamisa nga makita gyud nga gituyo ang pagbuhat niini. Pag-abot niya sa iyang classroom, namatikda niya nga abli na ang usa ka pultahan ug sa iyang pagsulod nakita na niya nga nagkatag ng mga gamit ug gihilabtan na ang iyang drawer. Aduna usab mga plato nga kinan-an, adunay karton sa sawg ug unlan, ug aduna pay nahabilin nga hinubo nga short. Gani ang iyang classroom usab ang gipangvandalan og mga binastos. Mato niyang posible nga gigamitan og kutsilyo aron maabli ang pultahan tungod kay nahabilin pa ang kutsilyo sa sulod sa classroom. Apan namatikda niya nga napulihan na ang duha ka wall fan sa iyang classroom ug wa siya gipahibaw niini. Apan ang nagkuputra sa yawi sa mong classroom mao ang ilang head teacher. Aduna usab nakuha nga mga gamit sa iyang classroom sama sa kwarta ug lapel. Samtang nawad-an usab ang ubang mga classrooms og speaker nga nagkantidad og 2,000 pesos, printer, wireless microphone ug extension wires. Sa pagkakaron, wa pa sila'y motibo kung kinsa ang may binuhatan niini. Wa pa usab kini nila napablatter sa kapulisan ug magsabot una sila kauban ang prinsipal para sa mga lakang nga ilang pagabuhaton. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilanat labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haum alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini inyong katropa Cristel Joy Filerca, XFM News. XFM report.